Drama presents Handumanan sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cynthia. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang batan-on pamis akong nabana karon. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Anong nangyari sa ating dalawa? Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Cynthia. Mabdus ko. Sorry. Pero ang tinuod, niining mga niagi, magsigog kalimot og inom og pills. Ay, Nasuko ka? wa man, pero naibaw mo kong kagod nga parehas tang tuha nga dili pa andam. Alex, Sige lang. Paibawon na nato sila si mama nako. Bayin ini. Human sila si mama na sa nimo. Unsa may problema, ana? Naa naman masustong edad. At least ikaw, Alex, karon nga naa naman kay umaabot nga anak. Siguradong doon na padul nga lang imong kinabuhi. Ma, O ikaw, Cynthia, pohon kung manganak ka na, mas maayo nga anhilang una musbahay mo tipon, hangtod nga makalain mo og inyo. Nahibaw kong dili sad mo pwede sa inyo kay daghan man mong magsuon, di ba? tita. Alex, sabutan na to ang pagpangatubang unya sa ginikanan ni Cynthia, ha? Aron nga makasal mo una mga anak ni Cynthia. Dali aras panahon dong, no? Wa lang hibaw Mo-graduate ng atong kamanghurang anak na si Meryl isip usa ka architect. mao gyud ay. Anduha na to ka anak nga si Brian ug Jasper. Tuwa na, naminyo na. Pero polos mga professionals. Si Brian, usa ka doktor. Samtang si Jasper, usa ka engineer. Ay, maka-proud lang. Kaya nakita ra gyud ang resulta sa atong pagpaningkamot. Ilabi na gyud nimo. Salamat dong sa tanang mga sakripisyo nga imong gihimo para sa atong pamilya. Ma, pa. Mato na ko. Tingalig malate ako. Sige, nak. Amping sa pag-drive, ha? Bye, pa. Bye, ma. Amping Mirel, ha? Yes, pa. Love you guys. Pohon kung naminyo na unya nga si Mirel. Kita na lang duha unya ang mahibilin din isbay. Anak, yun.
Congratulations, Mirel. Thank you, pa. Congratulations, nak. Thank you, ma. Dali na. Ato na ta sa bahay kay nagpaabot ato sila sa Kuya Brian ni mo Kuya Jasper. Naa sila, ma? Ay, oh, good. Pwede ba gudayin nagwa sila sa imo pinaka-espesyal nga adlaw? Pinangga kaayo ka atong mga kuya din mo. Yay! Excited ako makita sila sa kuya. Ingon man ang mga cutest na mga pagumangkod. Tana, dali na. Ngunit kanusaban lang itong ni-graduate ka, nak. Karon, maminiw na ka. Ma, ayaw paghilak, good. Magbisitahan magyapon ko ninyo ni Papa din bisag. Wa na unya ko din pohon. Ay, walang na maanad sa mama ni mo nga kami na lang unya duha ang may bilin din isbay. Makaguulang ko na una-una. Ngayon nagko na mo. Kanaanagit mo inyong kaugalingong isig ka pamilya. Jason, pingi ba yung in taon ni Smeril, ha? Naginusarang papay baya na mo. Ayaw ka balakat, tita. Isaada ko ninyo. Kung gayon sa niyo pagpangga o giampingan si Mirel, o siya kung buhaton ka niya. Unya, ganos aman ang inyong planong magpakasal. Naginuktok ka man gud diha. Wa lang. Mingaw na lang kita ang bahay nga wa ng mga bata. Nabaguhan ko. Mura kong mabungog sa kamingaw. Naunsa ka ba ya? Wa kapag yun di ay makadawat nga kanang mga anak nato. Mamahawa gina nato kung maabot na sila sa hustong edad. Nahibaw man ko anak ko. Naaram din na. Sige na, tuod maudto na ko. Ha? Domingo man ron. Naunsa ka ba ya? Nalimot kang daghan kong negosyo nga giatiman? Pero di ba nagsabot man ta nga maglaag ta kada Domingo aron sa naatay time? Sa sunod na lang, Cynthia. Busy gid kay ko ron. Ay, mao ba? Na, sige. Sige, adto na ko. Maupay kami na lang ganing duha ni Alex din sa bahay. Tagdugay pagid kaayo siyang mauli. Ay, sa namang orasan ko na. Wa pa magit siya mauli. Uy, ang sakyanan ron ni Alex. Liun ko sa bintana, bi. Uy, nilabay raman. Bisag yung bahin ra akong nakita sa sakyanan pero nakasiguro ko nga iya tong sakyanan. Kaya nakapamilyar na kustingog ini. Nganong nilapas man ka siya? Unsa? Atak ka na ka Tingalig na sayop ka lang. Ug dilito ako Ni diretso kog uli din sa ato, ug pag-abot na ako, perti na nimong hinanok. Mao ba? Ay, tigalig na sayop lang ko. Nasayop gid ka. Ngano mo lahos man sad ko dito sa unahan, nga did-in naman sa subdivision. Ay, mausad. Ay, ito tingalig dugay kong mauli ron ha. Birthday sa usan ako, usa sa atong mga tao. Saad ko nga manglibre kog inom nila. Ay, sige dong. Kumusta, ma? Ay, okay ra, nak. Mura mo kag mihugo sa akong tanaw, ma? Okay ra gid ka? Okay ra lagi ko. Si Papa di ay asa man? Ay, naglaag, nak.
Birthday man daw sa usa sa mga tao nato sa negosyo. Og nisaad siya nga iya daw librihan. Ma, o pag hindi mo magkasabot ni Papa, nga ibaligya na lang ang uban ninyong negosyo. Total, napahuman naman min ninyong eskwela. Ay nak, imposible ka nang mahitabo, oy. Kanang negosyo ha. Mao na'y nagbuhi nato sukad masukad. O gipatuan ginagdugog singot ni Papa ninyo. Nakasabot man ko, anak, ma. Pero ma, angay mong unta sa inyong edad karon. Mag-enjoy na lang mo. Total, nakita naman ang resulta sa tanan ninyong pagpaningkamot. Napahimutang naman mi nilang kuya. Ay, murag dili gina mahitabo nak. Nga buhian ang Papa ninyo. Sige naman lang ni, uy. Pagdugay na magyumauli si Alex din hisabay. Naunsa man ni siya? Oh, si Alex. Uy, nilabay na sad. Ay malipat manggit ko, uy. Naatingalay ka parehas gud og tingog ning sakyanan ni Alex sa unahan da. Pero kung maadlawan, wa ba si ko'y makita nga puti nga sakyanan nga mulabay gikan anang bahina? Wa may laing sikiran nga puti din hilang. Yung Harman. Oh, aha. Sure ka do? Kanang baya, puwa man ang kulor sa ilang sakinan. Yung usa gray. Kamuro may na puti nga sakinan din eh. Ang uban sad kay mga motor man ang ila. Kuy sakinan. Oh, mao ba? Dili mahimo. Kinahanglang paninaan ko ni. Dili mahimong masayop ko. Kada tungang gabi, na ako'y makita ang sakyanan nga puti nga bulabay padung sa unahan. Pero matod sa ako nakastorya ganina. Wa ko no'y laing puti nga sakyanan din hingdapita kung dili kamera. Maunaro na. Magpataod-taod lang ko. Aron dili makabantay si Alex. Kung siya magid kani ni. Unta, sayop lang ko sa kong pagduda. Ang sakyanan gid kana ni Alex. Plate number kana siyang sakyanan. Nag-unsam siya din hiunahan sa amo. Kung nga nang naaman na makapark niya sa sudang iyang sakyanan. Nag-unsama na siya diha. Ginoo ko. Namugnaw ko. Natuog na diayang imong asawa. Magpasalipod ko. Tingaling makabantay sila nako. Kung katong naging niya rong orasa. Oo, sige, dali. Sa suod ka magpadayon og istorya. Gilutuan ti kasi imong paboritong sudan. Irida, mao gini akong ganahan nimo. Dali. Ginoo ko. Dunay babae si Alex. Ganin na naman kang wa mo tingog na ako. Doon na kay gipamati sa imong lawas. Diin kagabi. Gabi. Di ba ningon man ko nimo nga dito ko sa ilang Anton? Bakakon! Cynthia. Kano sa alam ko ni mo gibuang ha? O kinsa ka na babae nga naasunahan. Kano sa alam mo nagsugod. Cynthia. Nga mandog. Kung kano sa okay na ang tanan. Kung kano sa profesional lang atong mga anak, nga man. Pasamta ko kung asa ko dapit ng kuwag. Pasamta ko. Cynthia, pasaylo ako. Maglisod kog biya niya. Unsa? Human ako sa obligasyon sa itong mga anak. Doon ako'y obligasyon niya.
Doon nami anak nga nag-eskwela pa ug nagkinahanglan sila sa ako suporta. Ginoo ko. Unsa? Malayas diha. Pasag di siya nga siya nalang usa diha. Nak, Kung dili ka mukihan niya kay matod nimo, bana paghihapon nimo siya. First layas diha ma. O kung dili gani gihapon ka mo patuon na mo, bilang kuya, gupton gina na mo diha. Bahalag mawa ang among pagka-professional. dili ko makatugot, anak Meryl. First patuon na mo, ma. Ayaw mo ang makaluluoy mo kaugalingon. Unya, asa man ko paingon. Isip anak, nakaila na kayo minilang kuya nimo. Nahibaw mi nga bisag mo offer pa minimo nga mutipon bisan asa na mo. Dili ka mosugot. Mao nakadeside ming kuhaan na lang ka na mo og kondo. Naduol pa na mo. Aron magkinaunsa madali-dali ra ka na mo bisita. Nak, asa man in taon kong bayad, ana. Wa man ko'y trabaho. Kami ra mo'y bahala sa tanan, ma. Ayaw ka problema, anak. O gagsabot namin nilang kuya nga kuhaon tong balik ang helper na to sa una. Aron na kay kauban. Nak, Mapatuo na mo, mabi, please. Kay kung dili gani, dili gano'n niya ka makauyon sa mong buhaton, ilabi na gid nako. Meryl. Sakit sa dughan nga niingon ani mi ni Alex. Gustohon man akong mukihan niya, pero kung buhaton ko na, maghatag gihapon kong kauwawan para sa akong mga anak. Lisod daw aton, nga pila na day ko katuig nga gibuang ni Alex. Sukad nga ako siyang nasakpan. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN.